sa panahon ng latest news. Deron sa tulinyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlong Huwebes. Ang mga sukintig paminaw, mo nito nga latest update. Aduna tay usa ka low pressure area nga gi-monitor ug naani duol sa northern boundary planan sa tuang Philippine Area of Responsibility o PAR. Sa atong latest na data nahimutang ni maong LPA diha sa 540 kilometers amin ang silangan nga bahin sa Itbayat, Batanes. Ubos ay ang tsansa niini nga mamahimong bagyo ug wala ra epekto sa bisan asang bahin sa atoang nasud, posibleng musud sa 24 oras usab makagawas ra ni sa atoang PAR. Silang bahin kining habagat o southwest monsoon mao weather system nga padayon nakaapekto sa atoang nasud. Musud sa 24 oras diri sa may Western Visayas area apil na ang Negros Island region, makasinati aning taas ng tsansa aning mga pagpanagum sa kalangitan inubanan sa mga katag-katag ng mga pagulan inubanan sa mga pagpanugdog ug kilat. Samtang ang nahibiling bahin sa Kabisayaan diri sa Central ug Eastern Visayas adunay hinuntay generally fair weather condition, adunay panagsang mapanganuron ngadto sa pagkamanag-umon sa kalangitan ug taas atong tsansa sa mga patak-patak na mga pagulan ug mga pagpanugdog ug kilat dala gyapon ni sa habagat. Mauna ning hulga ani mo posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta gyapon labi na kung magsanati ni kusog og mga magdugay na mga pagulan di gyapon ta magkumpiyansa even kini mga thunderstorm advisories ang makaapekto nato. Ug so far karong mga orasa wala tay nakita na mga pagulan diri sa Central Visayas. Kasagaran nakita nato base sa atoang model taas atong tsansa sa mga pagulan labi na sa udto ngadto na sa hapon o sa gabi. Para sa kintan sa itong hangin o kadagatan, wala na tayo warning. Ang tibok Visayas adunay hinay nga sa kasarangan ng hangin. Ang ikan sa habagatang kasadpan, watong kadagatan adunay gagmay nga na sa kasarangan nga mga pagbalod. Wala na tayo ipaabot nga isa nga mga gale warnings or any suspension sa itong sea travels. Sa Cebu ng dagat, mutaog ni sa alas 10 sa buntag, ginagilawmon nga 1.7 meters. Muna sa alas 5:54 niyang hapon, nga nagimabon nga negative 0.2 meters. Itong temperatura, 26 to 32 degrees Celsius, watong haring adlaw nisubang sa alas 5:29 sa buntag ug mosulop ni sa alas 6 sa hapon. Ug matong latest nga diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kayo Sir Joseph, may butag sa Pag-asa Mactan. Welcome sir. Okay, good morning. Inyo gadabate gatong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw Huwebes Action. Pizza G's bulan sa Hulyo tuig 2025. Ang weather update kung dagan sa kahimtang sa panahon pinagi ni Sir Joseph Merlas naghatag sa atong kasayuran sa dagan sa panahon nining adlaw Huwebes. Salamat kayo ni Sir Joseph Merlas ug mayong buntag kanatong tanan.